Get to know the current political issues, the real stories behind the headlines. Get interactive. My Politics with Art Barry, only here on My TV Cebu. Good evening, my dear televiewers. Once again, welcome to our weekly show, My Politics. This is your host, Art Barit. This evening is a continuation of our month-long celebration of Cebu's Broadcasters Month. And the Cebu Broadcasters Month is observed every year on the month of September. And part of the month-long celebration is the Cebu Press Freedom Week, beginning September 15 to 21, and now on its 27th year. And for this edition, we specifically invited two well-known media personalities in Cebu, and they have been in the industry for so long a time already, and they are part, and in fact, a household name for that matter, talking of broadcasters, personality in Cebu. So we specifically invited our longtime friend and a veteran of the broadcasters, the media industry for that matter in Cebu, Sir Choi Toralba and Sir Junrey Nadela. Gentlemen, good evening and welcome sa ato ang program My Politics. Unahon nato si Sir Choi kay usan ni sa ato ang gisunod o gisundan wa pata magunit og mikropono diha na ta nakaduog na sa iyang tingog sa kahanginan. Sir Choi, may gabi and welcome. Thank you very much sa imong pagsanong sa ato ang hinanali nga invitasyon. First of all, may gabi and good evening to all televiewers and Sir Junrey Nadela, most specific, Konsehal, Sir Choi, salamat. And then, Sir Junrey Nadela, suspurida, ako, wa pa ko magunit og mikropono, diha si Sir Choi nagdaan, Sir Junrey Nadela, diha na sa mga istasyonan, nagkalain-lain na lang istasyonan. And sa ako, nangiingon sa unahan, one of the well-known personalities in Cebu's media. Sir Junrey, good evening. Thank you very much sa imuhang pagsanong sa ato nga invitasyon. Of course, ako kinasing-kasing sa magpasalamat nga after 12 and 17 days, 12 months and 17 days, nakakupunta sa kugbalik ang microphone. Dahil salamat sa pag-invita o mayong gabi sa imuhang mga televiewers. Sa ano pa, Junrey, ang imong filming kuptan na kamot. Okay, Sir Choi. Now, on its 27th year, no, with the theme, karon sa ato ang celebration on Broadcasters Month, the KBP magsasangyaw sa kamatuuran alang sa responsabling katilingban. How appropriate sa ato ang tema on our month-long celebration? Ikaw, Sir Choi, nag-una ka na mo sa duyan, dugay na ka sa panibya, and then you have been in the industry, sa ako nang naingon, taon-taon na yun, and then, unsa maihaw mo nakita, is it relevant ang ato ang pagpanibya ngadto sa ato ang listeners, I mean, to the people? Well, actually, Sir Art, mas sa tri-media, we are better off ang mga broadcaster. Aha, I see. Print, mm-hmm. No? Mm-hmm. Kay ang television, I think, tanaw na ako, television o radio would still be available, mm-hmm, you know, sa katilingban. Okay. But ang print, maraga tanaw na ako, maraga in the next another 5 years, wala na yun, digital na yun. I see. So, nag-una na magani ang uban. Ang nakanindot sa kuan,
broadcast karon kay we can be heard worldwide through internet, no? Pero mausad na gyud ubang istasyon ipagamya na nila ang power sa transmitter kay magdaginot sa Bayranas kurinte. Okay. So magsalig na lang sa internet. Mm-hmm. Naaramay atong problema sa internet nga hinay kayo. Yes, correct. But in other countries, pwedeng wapuhas atong audio, ning atong kwan, atong madungog ta limpyo jud kayo, no? So mo nay bitaha sa radio karon nga duna na gyud advancement. Okay. Yes, Sir Junrey. Ang kaning ato ang experience, no? When it comes to broadcasting, because of the wide range ato atingaling listeners, no? You can be heard any part of the country for that matter og taas ang imong frequency, and at the same time in the countryside broadcast or radio is available bisan tuwa sa mga ato ang kaigsuunan nga lisod ang panimuyo or ingnon da kadtong mga anaas kawadon di magina mawagdang ang transistor radio for that matter. So usa sa na sa ato atingaling plus factor, Sir Choi og Sir Junrey. Yeah, kung magiskutag sangyaw baktak lang ta gamay. Higagi mo kita ng kinabuhi nga mag-cab reporter una ka, kuyog-kuyog lang sa ka. Makakita na nga naay daghang mga ekipo kanin itong magamit. Number one, handheld radio. Sa wapa ang handheld radio, telepono rin na madali-dali kanin itong mga reporter. Hangtod nga, nahimugso ang handheld radio, huwag ko magkalimot, huwag nagtanaw ron siya. Numero uno sa kunyang fan, si Inday Bambina, gapaka-paka. Ang iyahang hanig, Other ding, abading abad mo to yung reportan, gaykan sa bisir, ding, ang nagtinga pag yung ding, kay mobile. Mo to yung nagabinta. Now, akong punto, nga nung gisingit na kuning mga ekipo, eh kung iskot ang sangyaw, mas binta harong panahon na, tungod sa kadaghan nga gadget, available nga mga kahimanan, nga mapaabot nimo sa katawhan ang tuyo pag-inform sa public unya ang nakanindot pagyod sa una mangita pa man ka og asa ning telepono kay mo mahimo kang mo-dial ka para makaambit ka sa mga hiliskutanan nga gituki sa usa ka magsisibya. Correct. Pero karon magsige na lang tanaw ang announcer sa mga reaction gikan sa iyang mga listeners muna nga muna dakong bintaha itandi kaniya to. O karon masaligon ko nga ang pung pagsangyaw mahatagang yung tinud-anay nga kahulugan isip usa ka magsisibya. Ah, okay. You started Sir Junrey as a cub reporter, no? Sa usa ka istasyon na din ning atong harang dakbayan. Unya ikaw, Sir Choi, I think ikaw mo inaguna, no? If I am not mistaken sa kining programming sa imong pagpanibya nga by using sa gadget nga ingon ni Sir Junrey Nadela, kay mura mag ang imuha wa ka di sa istasyonan unya mas klaro mas tin-aw pa ang imuhang pagda sa imong programa kuna ka sa istasyonan mura ang imong panimay mo imuhang studio. Okay, ang istorya gud ana kay siya ningon si Junrey nga naabtan ko niya katong handheld radio. Ang akong naabtan ana pa dial. Okay. Oh, niya makig-away pa sa party line. Kay mo na ako naabtan ni abtan ako niya. Inumdum ko niya to buhi pa man to sila ay kuan kato sila si Serge Mundis na si Balde. Maglukdo o kanang tape recorder nga bugat kayo, kanang real pa ba? That is how I started. Di ako nagsugod anang mga, maupa na yung mga gadgets na mo. Okay. Katong mga butsaka niya, itong dagko kestanan. Ako, nakasugod ko sa radyo, it's because it was really attorney Jeronimo Boy Creer. Kung di ako magsugod sa DYLA. Okay. So, at that time, during those times, Sir Choi, si Attorney Creer or the late Attorney Creer was having a program sa DYLA. DYLA. And then sa diha nga nawa na to si kuan nagkaparis na mini Serge Monday kay actually gabi im to mong program. The labor interaction program. Evening edition. Okay. Nagsunod mi. I see. Si Serge ang iya Serge for Truth. Aha.
Motoy, kuan niya niya. Eventually, ang manager na mo ato, si kuan pa. Si George Carlos? No, si nakabot pa ko ni Monsignor Dakay. Ah, Monsignor Dakay. Dayo na to siya ang ipulihan ni George Carlos. I see. Uh-huh. Unya, si Anhing George Carlos, motoy na taon-taon diha. Niya, si Sir is my head sa Broadcast Production Training Center. BPTC. Motong higayon ng naduha yung kasing-kasing. So, niya nang bahina, nagka-Paris kami sa Labor Patrol. Uh-huh. Niya, Paris na ko si Attorney Dave Umpok. Niya, kaming tulo. Dave, niya, boy cam ko pa di ay. Si boy cam, kada buntag. Bot kada buntag. Kada buntag. Mauto nga kay member pa man ko niya to sa Columbus of the Night. Gikan ko magsuroy-suroy. Dito na lang ko stasyon. Unya na ko matugi humas programa. Inig humas sa programa. Kaya batanon pa mastarsan na to. So, muna yun itabo. No? Dukay ko sa radio. In fact, I'm 37 years na ko sa radio. No? Buti. Daghan ko nagian ng mga kaubana. Nakabot kong Migs Enriquez. Isa pa ito yung ba, Raul Araneta, mamuna yung mga sikat kayo niya ito. Well, si Boy Creer, daan naman ito. Sila si, ikatong akong maestro, si Misa. Marcelino Misa, alo to, diyan sa DYLA. Basta, at that time, ako naabdan sila si Noy Emil Rizada. Oo, oh, kabot ko ni Emil. Unto, alas 12 man itong ila. Alas 12 itong ila. Noy Tonying o si Emil. Noy Emil o si Noy Tonying, pares to partner. Kana so, si Leo Lastimosa ni Adto, newscaster pa niya report. Okay. Moto silang A-team. News director. News director, uwa ko sa'yo. Uwa pa gani siya Adto man news director. Uwa pa man news director. So nisaka lang si Sir. Kana si Kuan, si Sir Leo, kita niyo ko nga ni saka siya sa Kuan. Niya kana si Leo, wagi na siya, he is a one of the most credible nga broadcaster nga he has my respect no? Kay si Sir Leo kwan magyud consistent na siya sa iyang kwan nagpadayon na niya hang kasayuran Kinoy ko pero mo gyapon ang panahon na Sir Choi nga magpasan gyapon siya atong recorder gan lagi. Oh, kana bantay ko na. Yang so, gagmay na to siya pero, Sir dili ang kaniad to high TikTok, eh, na real. Real kaniad to. Sa BPTC man to. Kaniad to, Sir Art. Ang lahi ang equipment niya to. Kaya akong naobserbahan, ang tao, magsugod, mas bibi. Niya magkadako. Ang mga equipment, nagsugod sa dako, nagkagamay. Mga nga, gamay na lang kayo ang tape niya to. Gagmay na lang kayo. Gagmay na lang kayo. Microtape. Microtape. So, mga to'y katapusan na to ang naabdan prior to the mga USB smartphone, na. Oh, smartphone. Ano, smartphone na. So, we'll be discussing more about on the relevance of the broadcast industry. Ang ato ang duha ka guest this evening, ato ang mga haligi sa industriya dinhi sa ato ang harang dakbayan. Sir Junrey Nadela and Sir Choi Toralba. Don't go away after this reminder. Once again, welcome to our TV show, My Politics. This is your host, Art Abarit. This evening, our guest for this edition is our friends from the media. Ato ang mga amigo o gigala sa industriya, Sir Choi Toralba and Sir Junrey Nadela. Sir Choi, you have been in the industry taon-taon naman yun. So, you know ang hazard sa profession na amang yun na di man na ikalimod bisag un asa ka nga imuhang profession but mostly ugnaa ka sa industriya at pagpanibya di you cannot please everybody. Now, unsa may imuhang tan-aw Sir Choi sa imuhang pagpanibya pila naman kakaso ang imuharo nga naatubang ingnuntang bahina ang hazard noon sa pagpanibya kana lag yung libel cases no. Gani ang ako na ubertikan ako ni Super Bobby Nalsaro kay ang akong 18 na ubertikan as 32 ni Bobby Nalsaro pero kalois Dios ang akong 18 wa na gyoy nahabilin. Niya kanto lang ang ako region nga kuan nga dako gasto.
Mukha mga abogado. Sa akong 18 ka kaso, duha maoy nitugpag yun sa Supreme Court, duha o tulo ba to? If I'm not mistaken, I think marag tulo. In fact, one case ako sa Supreme Court na nahimo tong landmark nas jurisprudent landmark case to kay momentong hinumdom ka tong Halo Garci taping. Yes, impact na acquitted go ato sa Supreme Court. Nya kadto mo sa tuig gibasihan sa depensa nila ni kuan nila ni Gloria Macapagal-Arroyo man tayo to, o President Dolman. So, para na ako maunay hazard sa profession nga ikiha ka, unya mahasol ka, makuhan ka. Pero that's why you have to be responsible no, sa atong panibya. Pero namang yun sa tao nga maglagot. Pero karon maldito lang ang mga politiko kay amen mangod nila ron nga pwede na ka makihag cybercrime which is more expensive ang piyansa unya mas taas og kuan og madisgrasya ka taas-taas ang preso sentensya kay mahug naman ka sa cybercrime kay ang imong broadcast ron mugawas naman social network so mo na yung mga kuan that's why you have to be kuan responsible and always alert sa imong mga gipanulti. Okay, Sir Choi, aside from that, aside from kiha, which is expected sa usa ka magsitibya, how about ang mga threats sa imong kinabuhi? Kuan, di man kayo din, I have observed din sa Cebu, we are very lucky mga broadcaster, kay mga taga-media, kay ang mga tao din, mga politiko, one man, they go to korte ba? So you mean to say, Sir Choi, we are very much ignorant, safe compared to those working areas. Media in the other region in Mindanao, especially in Mindanao, kuya yun, kaya patyon yung kadito. Dini ang threat naman nato og daghanta og mga uyab dunay mga suko. Moro may threat nato. Okay, Sir Choi. Kanang bahina. So, you mean to say dili man ingon tungod sa trabaho. Well educated ang ato ang mga politiko. Mas pasensyoso. Higher ups. Dili pasensyoso. Kay, always remember Christianity was founded here sa Cebu niya. Mga reliyoso may mga tao ni utong baya. I see. Rang imo lang yung bantayan, ambisyo ra gyud. Mao na threat. Yeah, Sir Art. Mao na akong i-share sa mga kauban nato kay wa naman. Pero aking puno, gusto na akong saluduhan sa ang mga news sources. Ang mga tao din gi-attribute ang istorya. Puno sa kang Sir Choi. Dali ra sa silang makasabot. Kay pagka tinuod na daghang report siguro nagtan-aw na to ganun. Usa sana sa matawad tug hazard. Kanang awayon baka o news source. Awayon ka sa imong gi-interview ginang buntag, maimong awayon ka nyang gabi, maimong awayon ka uma kay wa makasabot, wa lang ganahi sa dagan sa istorya sa imong pagsuwat o sa imong pagsibya. Aban ang labing importante consistency nga nakasabot siya sa imong trabaho. Nya mo sanay akong gibiliban sa almost tanang mga news sources nga akong nagiyan, nakasabot sa trabaho sa media. Apan, doon na lang ipipila, madaha siguro hunghung, nga nung manuyo sila. Apan, dali rasab kayo, paulian ang sekreto ra, kung manawag, tubaga. Kung makita mo, atubanga. Ayaw glihay. Yeah, exactly. That's the term, no? Ayaw glihay. Okay. One of the best evidence nga makaingon ko nga ang mga listeners din nato sa atong area lahi kaysa ubang lugar. The fact alone good nga daghan tag kaubas media nga naka-retire sa ilang trabaho, namatay lang sa sakit, dili namatay sa bala. That is the best proof already nga ang mga tao din kuang gyud kanang lali sila maka pasensyoso, makasabot sila sa isyu niya. In fact, there are so many kanagong mga black timer nga nung wa may sa ipusil na mas grabe ko na nga they are really paid to destroy your integrity and kuan buhi malagi. So, mo na nga
lahi ang kuan. Lahi ang setting, no? Environment sa environment sa ato ang area mga sa listeners lugar. Na to. Oh, okay. Sa, now, it was in the 1980s, I think, Sir Choi. If you still remember, no? Mr. Enriquez, Leo. And a certain Dodoy. Og si Vic Villordon. Oh, Vic Villordon. Pero that was at the height of the insurgency. Insurgency. In our city, no? The media people, dili exempted, even the police, nga nagban og traffic in the Pulon area. Okay? So, aside ana, Sir Choi, after kanang mga butanga nga atong ma-interview and then ato ang kining komentaryuhan sa ato ang panibya. So, do you accept nga kanang inyohang hatagan sa og airtime pasultion ang hingtungdan nga aduna siya issue nga inyohang gituki or gidiscuss? Usa sa tingali na kay like on my part sa akong program, no, na mga mudawat magkog texter, dawat kog interaction, open magko. Even ang manaway na ako, even ang mag-text lang atakihon, basahon man ako. Mamang ko'y total, basta konsensya ni mo, limpyo, di ba? Mamang ko'y kuang yun, mamang ko'y bikil. So, mora gina, niya, si, kini si Junrey, Sir Junrey, hindi yun ni, kanang mga threat sa iyang trabaho, hindi na mahitabo niya kay, kaning iyang style of reporting, lahi yun sa, kuan, mahikatawa ka ba, kaya iya man sagulan, no, kuan, adlib, nga, makatawa ka. Adlib, okay. Maunay, nakapataas iyang kinabuhi, nga niabot siya, o, retirement, kuan, nakaretire, gina. Nakaretire, good. Yeah, after 36 years. After 36 6 years. So, yeah. taas yung Sir Junrey. Yeah, mahinumdum ko nga late of 1985, umdum panahon na nga nabot ko bumbo radio. Pero, ako lang yun yung nakbitan, gamay lagi kayo ni, posible nga nagtanaw ron ang mga taong responsable, nga nung naglingkod sa gudin ni, nga nung naghisgota o mga kagahapon sa panibya, mga limarnes na kabuok, usap, patay naman taon, nagpalit sila o kana nang gitawag na to diya sa bookstore isuwat imo nga niya ipadangan to kay katong kantin nga kung gipuyan kung silong magsigig ingon nga to nga wanted reporter so nakao mga bataan na nga reporter man duol daram sa Borromeo no sa San Jose Recoletos gidagan nga to sa bumbo ang resume giatuan man ko kung mga 1 week after giatuan ko og sakyanan sa bumbo kay nangita na nako ingon sila, so kaya saan nga, tawahan nga, bumbo mo gina kita, di man pulis na, ano ba na ho na, di isan sila himbintaan sa, Paatuon ka ni Sir Remy Dianyo, may recent piece, kay ito na matawang sila yung kalibutan, kay interviewon ka, kay nang-apply, sino nang-apply? Sila ang sisig tuklod nga, at doon na lang ito nga, ito kay, ano mo na, panahon na. Dito, naitabo yun nga, nasuta kay di man ta mass communication, grabe. On the other hand, wa sa ta mahilig anang panibya, kusog lang ta maminaw sa kastigo kaniadto sa to ang mga bagitan ng mga komentarista diha sa kahanginan. Apan, katumay lang gibasihan nga makatagahan na gani, itusnog na itong tape recorder, magyaw-yaw-yaw-yaw nga to, muingon sa day ko sa, tarawa-tarawa, may kumaulagi ka na, bay, applyin nila ito nga to. Kundi magsibbe. Ginawa na to ang hagit. Una kay ingon gusto kong gulingon nga hindi ko magdugay ani ngano man pagsugod nako mo musutoy pag people power ingko ang kita mangita ta og lugar nga mo distansya ta sa mingaw nga lugar ug mo ning kinabuhi nga musungasong ta ngadto sa kagubot gini mga guruyon ka kay patuon ka ngadto sa gate sa camp serious minya kay to ako no nga tong action okay Sir Junrey you have been a reporter sa nakalilaing radio stations and in fact a television reporter also, no? Yeah. Sa Usaka Dakong Network, sa tuang Harang Dakbayan. So, who will give you the assignment? Of course, the editor or the chief newscaster or sa inyong set up sa radio station. And then, for the follow-up kining interviews, a running story. Ang newsroom, napuno na siya sa mga magtawa na ito, banggitang mga huna-huna. O maghisgot na gani o mga istorya nga nga i-follow up sa reporter.
Pero muna gusto sana kong ipaambit sa ito ang mga labi na natong nangandoy. Naros na kang sa eskwilahan, mga paskong students. Di yun mahimong magsalig na sa tao nga gisangunan pag kupot sa rinda diha sa newsroom. Mulihok saga. Haron saga makalihok, gikinahanglan nga mag-research saga. Haron nga madungagan pag imong research, pangamigo, haron daghan ang musupply ni mo o mga istorya. Nga, pananglitan, ang kaso dito sa Lusaran, nga akong giadto a year ago, before sa opening sa klase, o na pagsugod sa klase, mamuntoy gitawag na to diha nga balik eskwila. So ang mga reporters were enjoined to produce a report labot sa usa ka eskwilahan nga sabtong sa publiko nga nindot paminawon, nindot tanawon. Naabot kog Lusaran. Sa may kalibutan ako ng Lusaran, nga portim ng layo. Pero ato ang mga amigo, ang ato ang itong matawag na ito, ang mga news sources, mo'y musulti, mas nindot ni, kay hingubog na ang mga bata. Sayo-sayo ha lang, haron nga maabta ni mo ang mga bata nga mubog. For the first time, dito ko nakadawat o mga reaksyon nga very emotional, kaya di ko na sila makaantos magtanaw o maminos kong report. Kasi Sir Choi mo ito kayo nang ingon nga napamanggoy mga adlib mula bang o kawaw ang mga bata sa sapa sa Lusaran una pa muabot sa ilang eskwilahan. So, na-document na ko ang portion ana muna hiyon po ko credit it sa imong source ka to. Okay. So, Lusaran is a part lang barangay na sakop syudad and then the boundary on top of a mountain is Manggabon is already part of Balamban. Correct. So, mauna ang Lusaran. So, nakaanto ta Sir Junrey, and then luoy sa kaya tinuray mga bata. At least, karon okay na. And we'll be discussing on the choice of the subject matter, how to distinguish a story with human interest, specifically, og ikaw, komentarista, atong pangutan-on si Sir Choi, and then to asang pangutan-on si Sir Junrey Nadela on the issue. We'll be back and we'll discuss more after these reminders. Don't go away. Welcome once again to our weekly show, My Politics. This is your host, Art Abarit, our guest for this evening, our two well-known media practitioners in Cebu, Sir Choi Toralba and Sir Junrey Nadela. Sir Choi, it's not easy to have a radio program or commentaries, a daily commentary program, and the choice of the topic for discussion on that particular day. So specifically on sa pag-igo, ang imong discussion is a human interest or issue or topic nga may labot ang lungsod. So how would you prepare, Sir Choi, sa imong i-discuss anang particular day? Actually, what I usually do in the morning, mubasa jud ko sa mga kuan tanaw ko sa TV, and then any hot issues of the day mo gyud akong sakyan. But tungod kay 11 o'clock man ang akong time, makapaminaw man ko sa uban nga mga programa, mag-nguha magkag news. Okay. Ug tan-aw gani nako nga happy tanan nag-discuss, nili ko mo, and I'll touch another issue. I see. Unya, og about human interest, makitaan naman sana ni mo because I read a lot no, sa mga current events. Sa smartphone, tanaw ko. You know, a well-informed person, dali ra makakuha og unsay may. The burning issues of the day, Sir Choi, on the imuhang gauge sana, is kanang imuhang madawat nga text messages nga halos tanan dili nimo mabasa because of the lack of time no and then sa ilahang komentaryo nga ilahang gidason og gihimo based on your commentary also dili ako gyud I really do my best nga lahi ang akong basta mo na gi-discuss sa kadaghanan, mo ngita kog lain, mo adlib lang kog gamay, pero usually mo ngita kog laing topic nga of interest. I see. Nga I would feel nga
ganahan mo kuan, maminaw ang tao. Sir Art, posible ba? Okay, posible sir, ba sab, nga ang mga listeners mahimo nga tinubdan sa gusto nga hisgutan sa kanginan kay magsige man sila og feed og mga reklamo, impormasyon sa ilahang giidolo sa kanginan. Posible sa ra nga di ba sir Choi nga ang amo sa dito nimo taga patiling hugan kung magsige na to hisgot nga dito sa DOH o diri sa kining mga kalihukan diri sa City Hall, most likely kanang mga tawhana dulduol na sa tinuod kay may mong naa sila nang opisina, wala na magpaila diri sa text or naabasan ngadto kay gitawag og sigbin nga imuhang gimintin nga ikay tig feedback na ko diri anong napita nga nganong mahibong ta nganong porting situha ang mga komentarista. Dili, ang ako usually Sir Art, I try to comment on something lahi gyud sa uban because that is also one way of gauging ug naa bay maminaw nimo. Okay. Like for example kanang mo greet kog happy birthday sa mga tawo nga kaila nako akong i-greet. Mahibaw-an man nimo nga naminaw ba siya dili. Okay, you know, mo pasalamat. Okay. Di ba? Yeah. Second kanang mo discuss kag mga issue nga lahi sa uban. Ikita nimo kitaan ka sa shopping mall. Mo hiskot man dayon, mo open ba siya, nindot ang imo nga ana, di ba? Pero og issue gani nga common nya mo hisgutan sa tanan. You cannot distinguish nga kung kay ang reactions daw maram lagwa, di ba? Okay. Now, so pareha niya nang akong stinger sa akong anak nga moingog utot libang. May alam na nimo, iglakaw na ako dito small. Nya magdakos akong magagagmay nga mga chikiting, moingog man dai nang listener, duol man dai na. Uy, Sir Choi, hay may si utot libang ini. Oh, see? Maibawaan ni mo nga naay naminaw si mo. Oh, okay. Now, before ni mo, Sir Junrey. Sir Choi, sa imuhang gatosan ka mga kining followers, imuhang listeners. And then, by just texting or napadaan ni mo o rejoinder sa imuhang gituki o sa imuhang gidiscuss, without naming names, you already know o kinsa ni mga tawhana? Dili man kay usually kanang mga kusog mo birada nako. Ako nang i-encode ang ilang mga numero sa text, no? Kay mahibaw naman ka nga igawas na numero, mo gawas mo dai nang kuan. Mahibaw na ka kini birada ni. Di masahon na nako. Okay. Oh. Hibaw nako, expect nako nga dili maayo. Pero kanang uban di na mala nako iko ang kay usually para ako, I always require my texter or interactor din. Ako mangutana kay ma-recognize naman imong tingog. Ako gi require nga naagi nga. Mo bitaw na nga ma-encode na ko og kinsa nang mga kuana kay ang number mo ra man. May ilham nimo balik-balik. Ako sa akong programa ay an average of 50 to 60 texts. Madawat. Reaction madawat. Okay. Sa ako lang na cellphone, doon na pa mas istasyon. Na pa sa kuan. Pero di na namo na basahon tanan kay mahurot ang oras. Mahurot ang oras, di ba? So piliyon lang nimo ang kuan. Say makalimtan kani na ko, pero I always make it a point nga na ako'y spare time, ako yun tubagon tagsa-tagsa before I erase it. But kaya, ang imuha, inglong ta nga, bisan ang imuhang texters nga against your discussion, again sa imuhang punto, imo gihapong i-recognize. Oo, recognize. At the same time, wa may mawa na ko. Imo lang inglong nga, imuha sa na. Oo, inglong na ko, ana. Ano, makigaway man ka. So, ako noon, ang advantage lang ako sa ubang commentator nga, huwag na ako i-text mo na makasiguro niyo ko nga dili na about pamabay. O, safe ko. Muna hindi ko mahadlok. Pero mausan na akong ingon ka ganina about threat sa mga broadcaster. Ang threat sa mga broadcaster din sa Cebu, dili tungod sa mga issue, tungod sa pamabay. Muna nga ako mo pahimang no, yung kuli mo nga. Stick to one. Stick to one. Okay, Sir Jun. Junrey. Katawa si Junrey. Okay, marang gigitik si Junrey. Aside from the hard-hitting news, aside from the hard news nga imuhan, the usual nga imuhan report
ngadto sa imong istasyon. You also do mga kining events nga with human flavor, no? Sa imong pang radio special feature. Of course, ang mga buwag-buwag diha, kana lamas-lamas, mosa ning mga butang nga ang publiko mahigmata. Mo nagingon ako nga what's the purpose of airing this particular item nga dili maintresado ang publiko ug di san manggawas ang ilahang kwarta kung gikinahanglan magani ang donasyon. Wa may pinugsanay pero mahinumdum ko sa kakaso diha sa Barangay Basak San Nicolas. Ang iyang balay natumba panahon sa Yolanda. Nya gireport diri ko 2015 na Yolanda 2013. Mo gingon nga humanatag panabang ngadto sa Leyte, Samar, Northern Cebu. Unya ang niya sa sityo ginabsan sa Barangay Basak San Nicolas, wa na kalimtan. Nakalimtan. Mo nga akong gireport. Pero wa ko magdahom nga ang maong report based ra gyud to sa gingon nga this is a special report about this old man nga biktima sa Yolanda. Kuna mahing ato sa sinuan pag humad og report, pag mag-air. Di ako 20 mil, Junrey. Tabangan nato to mabalik to yang balay nga hinghawk si Yuta. Iko usahon na ani ron nga wa ko moingon nga lisod. Kining imong 20 mil usahon man ato ni imong 20 mil. Isa umoron sige kung mahimo 20 mil naman. Mo to hinungdan nga naghimo na lang itag follow up, buhatan sa follow up hangtod hing resulta na abota sa Central Command pinagi sa 53rd Engineering Brigade. Nagpadaa sila engineer gisok dan gitrabaho hing barog ang balay og gibrisingan hangtod nga gibalikan puyo og musulti na ang mga silingan. Nagsugod na ginya atong imuhang report. Unya muna ni resulta hing balik na himo na gani nga panimay na gyud na konkreto nga thank you University of Cebu. Si paring ID kasanyedang nagfacilitate nintampo sab sila. Hingtampo ang mga silingan, naglungag, gilungagan, gilutuan, giamuma, giatiman, gipangga ang mga sundao. Hangtod ginahuman. Nga si Father San Mago, di siya katuo. Ako lang ginaisigutan. Father, asa mga karon, murag tuas, barini, amot, ay sa iyang assignment. Huwag yun magpanuko sa pagsanong sa tuang hangyo nga, Father, ikay blessing. Nagtuo siya, ordinaryo lang bis-bis niya, kay gihangyo siya, pag-abot niya nga tuas bay. Putindag ko asuga. Hindi na suga ang nas nung libot. Isa unsa man ni Junrey? Live ang imong blessing. I see. Dunay tawo nga moingon, "Q, Father." Isa, "Ha? Q." But pasabot, magsugod na gadya so napa di. Hindi man mahimo bisbis nga tubo ni Father. Oh, okay, sir, sir. Sarap also dat kan ng imong panawagan for donation or intended for the victims. I heard also sa imong programa. Ako, ang akong panawagan, kung na ay mga katastrophe or mga kuan, manawag ko nga kung naamoy extra kuan, dadaan dito sa kuan, pero dili yung kumo dawat sa mga programa. Mawag yun. Depende. O si Father, ang akong manager, mo ay mo kuan nga nagkuan mi, pwede among ipada. I see. Pero never yun mahitabo nga ako mo ay mangayo. Kay himuan mo kutaan ng istorya. Nya kini sa si ang usa sa observation ako ni Sir Junrey nga anong ilado Indonesia sa what I have said dili kanang iyang adlib pati og ipatent pa na dawato nas National Patent Office kay share may kamao ana una na siya mo report yung mga adliban nga nabang ma-interest ba ka ba share ay kamao ana nobody sa akong nahibaw-an. Okay. We do have enough more time of our discussion na this evening. Sir Choi, Sir Junrey, ang ato na lang parting statement to our listeners and to our televiewers this evening. Una ka, Sir Choi. Well, ako mapasalamaton ko ni mo, Sir Art, sa higayon nga imong gihatag kanako. Namo ni Sir Junrey kay timely ako ni sugot ko tungod kay pag-ingon ni mo nga Broadcasters Month. Ibao na baya kang kaning broadcast dugay na ko, 37 years. So it means something to me. So, what you kung malibad, kadaghan naman ko nangangyoon, ngay, picture ta ng mga ko, malibad man yung ko, kay di man yung ko ganahan niya na. In fact, kanaganing mga operant ang mga posisyon, yun na, mabalibad man ganita, kay
muingon malangko nga may man mo kay do na ang inyo skeleton in the closet man ang ako kay Memorial Park of Skeleton niya tiguang na ko niya o kayo niya ng mga kalabira na ko niya akong mga bata dagko na di mawaw ko mo na nga di I try to avoid anang mga ingon ana okay. Kay I think my time has passed okay. So Junrey yeah ako lang sumpayan akong gisgutan gina nga after 12 months and 7 days nakabalik ko kupot og microphone kay nag-retire mo ta. But I really miss kining basiha sa butsaka. Nga makakupot og balik na atong mga higala nang utana sa nganong di man sa ka mobalik. Nga minas tanto daghan pa mga itag atiman ang 36 ka tuig 28 sa ABS-CBN. Wow sa radio 36. Hingon sa ko Diyos balay. Duhagi pa naglaing mga buwan di. Mabuhay sa ta. Junrey, ang kanang uban nga kupta ni mo, wag yun. Ang kanira mo imong imingawan. Salamat kayo, salamat kayo. Thank you very much. Thank you, Sir Choi. Thank you, Sir Junrey. And to our televiewers, this is your host, Art Abarit. Manamilit na lang uga. Muingon, nga samtang muhingos pang ilong sa tao, iyang mga pangandoy o tingusbawan, huway katapusan. Dangang salamat. Good evening.